Okay, okay boss, okay boss, okay. Maya na boss. Kaya pag tuyo sa buntod, pag saka sa patag, pag subitan mo boss, tay kanding. Uy! Boss! Boss! Bossing! Bossing! Boss Wiggy. Uy, Wala ba ka kabalo karon, Boss Wiggy nga naman inspektor karon? Na di? Oo, nya. Oo. Nagtsinilas pa gyud ka. Ay. Yay. Kay murag sabitan ni Boss Wiggy ba? Kay Sapatos? naay inspektor karon. Sapatos dulu ko. Nya na day kay sapatos. Mangita pa. Lah, patay ta na ron. Sige lang. Kay mato ko karon og downtown. Pwede ra pahabol. Oh, palitan talaga og sapatos. Ay, salamat. Oh, sige. Tiwasa lang na diha. Oh, sige. Magbantay ha basig maabot tong inspektor karon. Oh. Sige, biyanta ka diha. Kay magpalit sa og sapatos nimo. Oh, banda may nagsanilas manday ka. Lagi? Sige, kay motos ako. Oh. Biyansa ka ko. Sige, salamat. Sos mo dia, sos. Sos mo dia. Uy, sakto. Sos. Naay sapatos. Maligag sapatos. Boss! Uy, Dali, boss! ano boss? Saan boss? Sapatos na? Sos ni boss. Uy, siyos. Kanay sakto yung kay boss. Oh, Kay wato ko og downtown untang palit kog sapatos kay walay sapatos kong kauban. natimingan gid boss. Sakto gid kay ni boss, sos boss. Sakto yung kay boss. Nike. Uy, Nike. Oh, Nike. Napay kwan. Michael Jackson. Kana murag sakto gyud sa kong kauban boss. Kay dancer boss, dancer. oh, murag dancer to kay nagpail man to. Kani boss, brato ra kini brato. Pila man na boss? 250. 250. Oh. Ang isa lang boss, isa lang. Ang isa lang sa ato pa 5 nang duha. 5-2. O kana, kahit sa boss kay aron nga makasuot akong kauban og sapatos. Napay brato boss, na brato dili boss. Kani boss. Asa na boss? Kani nagputi. Kana boss? Oh. Unsa may brand ana boss? Kwan, Kawasaki. Kawasaki. Oh. Murag nindot na boss ah. Oh. Ang kani boss, isa po. Kani po turbo pa ni boss. Turbo na boss? Oh. Turbo gyud boss kay murag niabot mang turbo dre. Oh, Yamaha. Isu kay bao boss. Boss. Okay kay na boss. Mo na ako ipasuot sa kong kauban boss. Sakto kay boss magel. Horot na po ni boss. Pahurot na. Ang porot na. Mao day. Ang matagyan ni boss. Tuwa sa simenteryo. Uy. Nindot na boss kay magwanuban ang tagya na boss. Ang kani isa boss mo yung special boss kani. Kana ngano man ang special man na boss? Gamit undertaker. Kang Undertaker din ang sapatos boss. Tumang takyan boss, takyan. Oh ni boss oh. Uy. Boss, umot kay boss. Uy, nindot na boss. Misog. Isog kay boss. Boss. Tumang boss. Unsa man kana boss? Paliton lang ako na boss. Asa mo ni boss pakyaw na ni boss, pakyaw. Duha lang boss kanang Walang kani. oh kanang taga-agusan kana. Agos sa kinja. Oh kana pait sa boss. Boss, kay ihatag na ko na dito. Ang kani uban boss. Di na kani. Oh, dala na lang na boss. Sige, labay ko ni. Ikaw na bahala na malabay. Ha? Sige boss. Ano boss kay? Ang bayad boss, ang bayad. Ha? Bayaran ta karon. Jikas. Oh, Gcash lang nako boss. Ipadala na ako Gcash. Grabe boss, isog kay boss eh. Isog kay boss. Wala gitaw ka ni shower curtain. Shower curtain. Shower curtain. Mau ba? Galawgaw no. Ang kani boss, gikan pa ni sa kuan. Gikan pa ni. お前はもう死んでいる。何 Kana agi ka na sa furniture boss. Sakto kay kani boss pati mo. Galawgaw no. Kaya kay boss. Naman. Kana ako boss. Larga na. Oh, larga na boss. Oh, kana boss. Larga na boss. Sa boss kay plaster na ako boss. Oh, sige boss. Makuan boss ba? Sige, kaya makita yun na to boss. Sabi na ako boss para nagtuog kag dili ko sa camera ha. Oh, dili kay nakita mo ginako na boss. Dili ko sa camera boss. Sige boss. Butang na ko boss ha. Sige, butang boss. Para maklaro gid mo ako ang tastada gid boss nga ako dili ko sa camera. Good shit ko boss. Ay, good shit. Okay kay boss. Panalapi na ka boss, salapi. Okay boss. Okay, maya na boss. Kay pag tuyo sa buntod, pag saka sa patag, pag subitan mo boss tay kanding. Unya? Ato nga pag deliver sa kanding, isip, ano naman sa? Gano? Ano naman sa boss niya, pag pagpanaw sa jeep, para. Naingin mo sa boss nga, para, puno nami. Ano naman sa boss? Ay! Saka ano to boss, dilsyon ako? Pwede na boss. Ay, bayad. Gcash lang ako boss. Sige. Sige boss. Ha? Boss? Sige boss. Ikaw boss ba? Here I come. Uy! Boss! Bossing! Ikaw din na boss.
Ay, boss, libre na, boss. Libre, libre. Nindot kag kuan boss ba? Baligya boss. Unsa man na boss? Unsa libre na lang na boss? Libre, ikaw man din na, boss. Uy, ikaw man na boss. Libre na, boss. Wala ba, wala ba? Wala ba? Wala ba? Oh, Okay, bantog ra kay ngabot diri ang turbo niya boss. manipa, manipa. Kusog kayo. Kusog kayo. Kasi kay boss, murag ka ng hotcake. Hotcake. Mao ba? Papo puti sa boss ka ng animingan ni boss, oh. Mo ni ang urig kayo, makina sa urig. Lagi kay mura na nalahi anang sapatusa boss ba? Ang ba, nailapa-lapa. Ang kani boss, hapit na. Wala na. Hapit na. Muna mahal boss. Tagdosing pinta ko ba na ni boss? Pero para sa mo, libre na lang ni. Uy, okay kay boss. Kuridas ni boss, kuridas. Kuridas na. Kuridas. Kuridas libre boss. Libre ni. Unsa man ang GCash di na lang nato na ipadala. Ay na boss, ay na boss. Di na lang. Kaya kinuha ko dito boss. Sige boss. Sige boss. Nangatulog ba sila, nangatulog? Uy, boss. Ang gikuha. Busing! Imo ra day nagikuan boss. Ang boss, baki. Why pang tuba ba? Tuba. Pantay. Stop! Tuba. Ay. Birthday niya ang call niya, birthday. Unya boss. Ato sa balay na boss. Sige musuroy ra mi boss. Kaya mag-ihot ang damang. Sais. Murag lami na boss, ugbaon na to na. Susuri kayo boss ha. Sige, okay na boss. Okay na boss. Yes, Okay na boss. Nya ang ako na boss, asa ko na boss. Ikaw na bala mili boss. Ako na bahala mili. Katong taga India og kuan boss oh. Kani. Oh, kana boss, kana. Ay sa boss ha. Oh. Sige boss. Ay, sa boss. Oh, sige boss. Ako kuhaon ni boss ha. Manipa boss. Okay, para kusog pod masipa to akong kauban. Sige boss. Yes. Sige boss. Salamat, Sige boss. salamat. Busing. Salamat bossing. Boss Oscar. Gamita na. Isuot kay ang inspektor mo abot ron. Okay. Okay. Bagay kayo. Sige. Oh. Gwapo sa'yo. Oh. Okay kayo. Tuhag kayo. Sige, kay na inspektor karon.